up karon kay mag-harvest kuno may diri sa fish pond sa akong igagaw. Kay daghan og dagko na daw kuno ang sod na tilapia diri ah. Mao nang saway pagduha-duha nilargo dayon ko diri panguha kay basin mausab ang una-una sa akong igagaw. Og para dili na makabalibad, amo dayon gisibot diri. Og mao din akong igagaw kaning nang limpyo. Di lang din na siya mutanaw sa kamera kay mauwaw. Og mao din amo ang unang kuha kaning tilapia, dagko-dagko na jud sod. Nindot jud ning natay igagaw ka mao mubuhi og mga isda. Kay kung magkatapok-tapok mo, nya wala kay kahanda, automatic kani ding fish pan ang daling duulan. Nya sakto sa kay mga good size na kay mga tilapia, dagko-dagko na jud ba. Og sa pila ka oras na mo si panguha, dili man jud matilok, mao nga mo na lang jud gihagasan para mahurot jud. Kaya naman ako igagaw na hotdon kunong isda og kuha, kay iyaha sa kunong limpyuhan kay baho na kayong lapok. Mao nang sa ilahang pagsag-a nakakuha dai mi diri ag pantat. Bawlan sa kaon sa panganan ni sinyoha basta kay Samoa diri pantat, sa English ani catfish. Og pag humande na mo panguha, nagdali-dali dayon kog ligo kay amo limpyuhan ang katungkuha namong isda. Og mao din ni kadaghan na ang kuha namo. Grabe kusuga mo kamang pantat. O gilimpyuhan dayon nila diri ang amo ang kuha. Nya naasay usa diri na nagtricks-tricks siya sa iyang tagay. Kay lami kuno ni ipares sa tilapia og pantat. Pawala ra denis baho sa lapok. Nya mitras galimpyo day sila sa isda kami gasugba mi diri nya kay naluto naman ato ni unahag tilaw. Nya syempre gasugba sa day mig tilapia. Nya sila gabunot dayon sa lubi kay magtuno sa kuno sila dili lang kuno kay puro sugba. Nya ako syempre lami man kay ni sinugba. Ari na lang jud ta mo birada. Samutan pa aning bukog. Grabe tilo. Oy, waday ko laing nabuhat dire kundi magsigilag tilaw. Angan tig video good. Nya kay naluto naman ng tilapia, unsa pa may dugayan ato na sa ning tiradahan. Kupusa na lang, kupusa. Kupusa na lang, kupusa. Magkuha ko daan. O pagkumande na ako kaon sa tilapiyang gisugba, naluto naman sa niilang tinunuan, automatic ato na sa ning tilawan. Nya syempre dili puro sabaw, tilaw sa taning unod, nya plus sabaw. Makaingon na lang jud kay hungit nimo ba. O para mas lami jud ang imuhang busog, syempre apilan jud ta nagkanon. Og mao din ni porma sa katong pantat na tinunuan, pero grabe di ta ni balibaran, kanon ta ni. Grabe wa jud koy makasulti basta dili kay gabuhi ba, grabe lamia lagi si mohang kaon. Og syempre pag humande na mo pangaon di jud ta ni kalimtan ang pangpahilis nato na tuba. Kay na para ba toy daghang tinunuan, paraon nya, kaon na sad. Alam mo ba kung saan ako nagkakapera? Dito sa PH Pasay. Susubukan natin dito maglaro sa Super Is. Ito kasi ang paborito ko. At dito, mag-bet tayo ng 200. Pero depende na sa inyo kung ilan yung bet nyo. Bet responsible lang. So dito, maghihintay tayo mabigyan ng scatter. Scatter be. Scatter be. Jack. Oo. Queen lang. Palo pa dyan. Kamunggay. Scatter. Heart. Palo. Pang. King. Bang, kamunggay. Sarkas scatter. Saan naman eh? Ngit-ngit naman eh. Yay, duhara ka buok. Siyang nga. Ano? Hurutan ng squarta. Ala, scatter! Nindot kayo. Kanay. Mga Gismail. Undang na talargo. Basta mga Gismail. Jack. Batay ka. Wild duha. Lakat. Upat. Bang. Heart. Yay, wala. Gay. King. Hay, tingnan nyo. Easy money, 2,200. So ano pang hinihintay nyo? Nasa comment section ng link. Download na. Para sa mag-register, pindutin nyo lang itong register. Tapos pilapan nyo lang ang lahat na nakalagay dyan.